Dako nako nga kalipay kay sa unang higayon nakamisa ako dinhi sa inyong bag-o nga simbahan. Duha kay gayon ko dinhi dito pa man sa gamay nga simbahan. Kunya nalipay kog dako nga nagsud-ong nga ang inyong bag-ong simbahan wala madutli ni bagyong Odette. Salamat sa grasya sa Dios ug sa panabang ni Archbishop Teofilo Camomot. Atong pakpakan ang Ginoo. Kusog ba ang inyong bagyo? Dihay taga-Leyte ng hambog sus bagyo sa Leyte perting kusoga. Ang taklob sa among kaldero na padpad. Sus, kusog yun yung bagyo ha. O niya, kay ingon ng taga-Cebu, lawgaw atong bagyuhang Odette. Oy, kusog kayo. Ang taklob sa among kawa. Sus, kawa yun ilang kaldero. Ang taklob sa among kawa, gipadpad. O niya, kaya may taga-amo, taga-Bohol ba? Kay ba naman mag-Bulanon, di paluping? May ingon ang Bulanon, sus ang bagyo sa Bohol. Kusog kayo. Dili lang ang taklo may gipadpad, hasta ang sulod sa among kawa gihukan. Naguba ba ang inyong mga balay? Dito sa mga isla sa Bohol ni Suroy Mangko, dihagyo'y mga tao miingon, Bishop, ang among balay wa maguba, nawala. Mga igsoon, kung nagubaan mo balay, pasalamat talantas Ginoo nga naapay na hibilin, wa mawala. Sa samang paagi, kung naamoy mga problema pa sa kinabuhi karon, pasalamat ta sa Dios. Kay naay daghang mga tao nga mas dagko pakaadyo og problema nato. Amen? There is an inspiring quotation credited to Oswald Chambers that says, "It never cost a disciple anything to follow Jesus." To talk about cost when you are in love with anyone is an insult. Nga sa ato pa, ang usa ka Kristiyano dili angay nga magkwenta sa iyang kahago o mga sakripisyo sa pagsunod ni Kristo. Ang pagpangwenta sa taong gihigugma o sa kadakong insulto. Sakto o dili? Kung mahigugma ta, dili ta angay mangwenta. Uy, pagtarong diya ha? Dako na ba ako nagasto nimo? Muingon ba ta ana sa atong uyab? O sa inyong uyab ha? Wako ilabot ha? Muingon ba mo ana? Dako na ako gasto nimo ha? Pagtarong diya. Muingon ba mo ana sa inyong asawa? Muingon ba mo ana sa inyong mga anak? Dili, uy. Di habitaw usa ka 10 anyos nga batang lalaki nga nagsigi nagbagulbol sa iyang inahan. Kay sigi man lang siya sugoon. Kay balumog un sa iyang gibuhat. Gikwintahan niya iyang inahan. Nagsulat siya iyang gibutang, "Nay, grabe gyud ka manugo nako. Kwintahan ta ka sa imong bayronon para di nakasigig panugo." Niya iyang gisuwat. Pagpakaos og tubig, niya das, 1,000. Pagpasilhig, das, 1,000. Pagpapalit og asin, 1,000. Pagpalungag, 1,000. Pagpahugas, 1,000. Total nga bayro nun, 5,000. Sus, bataa. Unya, agsulat, iyang giunggi pahiluna didtos katri sa inahan. Aron mabasa gyud sa iyang nanay. Abi ninyo mga igsuon,
sa pagkabasaan ni sa inahan, igo lang ni pahiyom si nanay. Pero naghimo sab siya og sulat para sa iyang anak. Unya gibutang niya skat diri sa bata aron gyud mabasahan. Sus abi ninyo, pagbasa sa anak, gisulat didto sa iyang inahan, "Anak, pasaylo ako kung nagkonsumisyon ka sa akong pagsugo nimo. Abi nimo nak, gusto lang nako nga mutabang ka ug mahimong responsable. Pinangga baya ka kaayo nako. Sa pagbuntis nako nimo, haskang lisura, sige kog suka-suka." Unya butang agdas, "Libre." "Sa pagkahimugso nimo, kada gabi mag-ilis ko nimo." Das, "Libre." "Sa pagkasakit nimo, nagbilargyog ko ar magbantay nimo." Libre. "Sa pag-eskwela nimo, nagkabuang kong panghitag kwarta aron makapa-enroll o makapalit nimo gamit o uniform sa school." Libre. Total nimo nga bayronon karon, zero. Mga igsoon, ang tinuod nga gugma dili gyud mangwenta. Amen. Amin amin mo diha nya kusog na mo mangwenta. Ganahan bitaw ta mangwenta kay di man ta gusto maalkanse. "Uy, ako'y naghugas gahapon, ikaw na pudron." "Uy, ako'y nagbayad sa pagkaon last time, kamo na sab karon." Diba, di gid na magpagansi sister? "Ako'y galid sa pag-ampo gahapon, ikaw na purunter." "Kami ba'y nagpahiluna ana sa una, kamo na sabron." Ganahan kita mangwenta. Atong makita din hi mga igsoon, nga ang atong gugma dili pati unay, conditional pa. Higugmaon ta ka basta higugmaon kunimog labaw. May pagka-selfish pa. Higugmaon ta ka basta na ako'y madawat gikan nimo. Kusog ta mangwenta mga igsoon sa isig katao. Sa Ginoo ka ha? Mangwenta ba pod ta? Sa Ebanghelyo karon from the Gospel of St. Mark chapter 10 verses 28 to 31. Nadungog na to si Pedro. "Miingon kang Kristo, magtutudlo, gibiyaan namo ang tanan, aron mosunod kanimo." Nga kun ato paning sabton, "Lord, grabe na ning among gihimo para nimo. Siguro abaya ha, nga naa ni makuha sa pagsunod nimo." Dili ba? It sounded like that. Kita, dili ba tasama ni Pedro sa pagsimba, pag-ampo, pagpangalagad sa simbahan, unsa may atong tuyo? Gibuhat ba ni nato tungod sa atong gugma sa Dios? O gibuhat ni nato tungod kay naatay gipaabot sa Ginoo? These are important questions. Mga igsoon, dili taangay mangwenta sa Ginoo. Oy, tungod kay ang tanan nga naa nato karon, libre man natong nadawat gikan niya. Dili ba? Kinabuhi, pamilya, higala, hinigugma, pagkaon, hangin, tubig, trabaho, panginabuhian, bukasyon ug uban pa. Gitawag ni nato silag grasya tungod kay wala man ta pabayra sa Dios. Pero si Jesus, bisan pa ni ana, miingon, "Truly, there is no one who has left house, brothers, sisters, father, mother, children, or lands for my sake and for the gospel who will not receive his reward. I say to you, even in the midst of persecution, he will receive 100 times as many." Mga igsoon, dinhi, gipabati ni Jesus kanato nga ang Dios
dili magpalupig sa iyang kaayo. God cannot be outdone in His generosity. If we are generous, God will be more generous to us. Ang pangutan na karon, mutuo ba ta ani? Mutuo ba ta nga dili nato malabuan ang kaayo sa Dios? Mga igsoon, akong huna-huna, si Archbishop Kamumot nituog yun ani. Nituog yun siya na ang Diyos di magpalupig sa kaayo. Busa, wala yun siya ay tihik-tihik sa iyang paghigugma sa Diyos o sa isig katao. Si Archbishop Kamumot nagpakita o gugma sa walay pagpangwenta. Bisa na apike siya, nitabang gihapon siya. Bisa nahutdan na siya, naninguha gihapon siya paghatag. Di ba kiniman ang mga istorya nga madungog kalabot ni Archbishop Teofilo Kamumot? Bisan gani kuno, gitinuntuhan na siya, nagpadayon siya sa pagtabang, nagpailob, nagpasensya, bisan sa mga tao nga buot mangilad ang iyang gugma walay kinutuban. Ingon ini mga igsuon ang gugma nga tiunay. Kaganina gi-driban mi ni Father Gerald gikan sa siyudad padulong dinhi. Unya ni hunong mi sa stoplight, ni hunong mi. Unya da may tigulang nga nanukto nga makililimos. Ako nabantayan si Father Gerald nga ngitag kwarta. Ya, yang giablihan niya, yang giingnan. O tay, di atay o. Ana, hatag. Milabay ang pipila kagutlo. Nihunong na pod mi. Dito naging tungod sa stoplight. Agtigulang kay, ning sunod mo di ay. Niya nanuktok na pod. Nakalimot ito siya nga kami na to yung ipangayuan. Abi ninyo si Father Gerald, niable. Niya, giingnan niya ang tigulang, tay, kumanamig hatag. Yan iwan tingko lang, ha? Nihatag na day mo? O tay, kami tong nihatag ni mo, bago lang. Pagkahuman, niingos Father Gerald, na sinati ginato ang kasinatian ni Archbishop Kamumot. Nga balik-balikan ba? Pero niingon siya, ang nakalahi Bishop, kay si Archbishop, bisag ibalik-balikan, muhatag, agitawa na. Mga igsoon, wala ko magpasabot ha nga, magpaabuso lang ta. Pero, hinaot, sama ni Archbishop Kamumot, dili sab ta, mahutdan sa ato ang gugma. Dili kita mangwenta. Ang ato, gugma lang gyud. Ang Diyos, nahigugma na ito, way pagkwenta. Kita sad, mahigugma sa usag-usa, unta, dili sad, mangwenta. Padayon lang kay kana ang tiunay nga gugma. And we don't forget this, it never cost a disciple anything to follow Jesus. To talk about cost when you are in love with anyone is really an insult.